ba? Irog. Irog. Unsa irog? Irog ikaw narin tutay. Oh. Kanindot kahat ni mong musayo day. Char. Mura ka ug halalo ka day. Uhoy. Kanimo walay kikoy gusto. Sus. Kay kanang imong sinayawan kinusihan. Adra. Muna akong FM ha. Ray UFM. Pasayaw ako day. Da. Sayaw lang sa uban. Sanita anak. Ikaw may gusto ko. Tarang akong nalay na ang may uban. Da. Magsayaw jud taday. Di lagi ko kay wa ako'y gusto. Irog. Unsa irog? Irog itaw na rin jud tay. Ah, grabe ba? Kanindot kahat ni mong musayaw day. Yahoo. Maraka Da. Muraka ug dyan. halulu ka day. Da. Kanimo wala kay ko'y gusto. Kay kanang imong sinayawan kinusihan. Ah, grabe boy. Sayaw ako day. Sayaw lang sa uban. Ikaw may gusto ko. Tanang akong nalana ang may uban. Magsayaw jud taday. Di lagi ko kay wa ako'y gusto. Iro. Unsa iro? Iro. Ito na rin jud tay. Kanindot. Grabe boy. Kanindot. Kahat ni mong musayo day. Kondisyon ba? Mura ka. Ug halulu kay day. Kanimo. Daddy's ringing, wala darling. ko'y gusto. Just answer daddy later on. Kay kanang imong sound. Nanawag iyahang daddy. Pasayaw ako day. Sayaw lang sa uban. Ikaw may gusto ko. Alan, if you are watching now, just ring Magsayaw jud ring taday. back later. Di lagi ko kay wa ako'y gusto. Irog. Unsa irog? Irog ang tanari jud tay. Grabe bay. Ganahan jud ka mo kanta ba? So unsa man jud imong paborito na kuan kanta di ay? Hindi ko alam. Sa mga Bisaya unsa may imong paborito nga kanta? Kana jud imong ganahan jud kantahon. Murag ako ang paminaw kay murag ka ng erog ana. Erog. Ana siya?